Labutunga aning lubiya, uy. Mo ni ang ganahan bay, mahal biya kay ni dito sa merkado. Ang isa ni sa merkado tag 16. Sulit jud kayo. Klaro kay ba ang suludan ni? Hastang lami ang butong. Tidyo ko manghatag na mga hayo. Pero kabalo man ko nga wala sila Jikoy karon kay busy to. Siyempre nagpila to dito sa rasyon. Kini ako ag ginisulo ang gana ani. Kunay mga hayo ani never jud ko muhatag. Utot og muhatag ko. Panagsarabi ako mga kaog butong karon nakaon na jud ko. Klaro kaya sa bawan ni perting tamisa. Di gini siya basta-basta. Kaya ang punuan ng gikuhanan ni legendary nga perting tamisag sa bawderiya. Kini walop kinig sabaw impas ako mga UTI ani. Wala gid ang mga acid nga og gipang inom tungod sa sabaw ani. Kalami sa butong, salamat in town Lord kay mong gitagaan ani. Bang. Nakunsa na mo kada na mulag. Naunsa naman taon kaya nagyaw-yaw na mga atubangan ng butong. Butubag man ng butong imong istoryahon. Wa nagika na mao damas ba? Sos ni Mubing. Labayo nun takaaning butong noon. Yaw-yaw manuong kadira. Muagi ka agi. Ay sigdagang istorya. Guwa nga ni wapoy kalipay. Bukon gini ron taon-taon. Istorya gi mo ada Adams. Lakaw dito bing ay pagbuot sa kuha. Iskot man nagiunhan na tagtangko ani noon kapoy na kung sakani ba. Iskot yun yung mga hilabtanon. Boy mabuhat sa kinabuhi. Iskot yun kayo yung mga hilabtanon ba. Wa naging malain. Di man ikamot og ilaha. Kung sa kada Mila, nagyaw-yaw makakikaw resa. Ako sanggutan dia ba. Giunhan ko. Kapoy na kung sakaw na ko'y nakuha. Ikaw basi kakita kag kisay nakuha na kung sanggutan dia. Wala ko kita ay. Yaw-yaw pugka imo rin ang punuan dira. Dili kay no. Kay no kay nagiring-hiring po ko ba kaya ako pong kawaton niya. Problema kay naunhan maday ko. Uy, Dams, lami lagi na imong dala butong. Pangatag na bi. Ang hatag bala ka dira. Ano lagi no? Allah, saktuhan mo mamili butong kay ba? Nya. Tamisan na kuan may kamailhan mo tamis kay siya ba kayo? Mo kay no mo na Kami kayo pagkuha gimuha dito ay sa pangilabot sa kuha. Nagamay ra niyo igor ni sa kuha. Gabi po kayo matilaw ko sabaw. Mila. Ako pa ni mo Mila uli lang dito. Pag uli lang dito ko. Mao ba? Pabahaw sa. Mao ba? Mura magkagkuan. Ano mo eh? Talo ang gyapon. Bukon ko na gid ni kay murag daghan na ibog ani ba. Delikado ni. Basin maunhan pa ko ani noon. Tapos nawal mangita pambuak. Sa may gamiton ako pambuak ani ha. Bato. Mangita og bato. Lit ikabuang ka, narugtukan ka da. Karon lang ka. Lit kay ka, nakoy paraan na be. Ay sakto ra ning bato oy nga mabuak ning butunga. Stilang pete mang gahi abay habol man. Bairon sa nako be. Sarong di ka muhait. Baik sa ni. Isa. Hamis man. Wala mag... Mahirap. Pero butong yapon. Mawar-gawar ni nalipat na gulungan niya. Tapos tingnan ang buwak di. Padung na mo ba? Yatis! Yati, murag lahi man ni, di man ni botong. Bahu apa yan? Yabat-abat, pagburo ko dari napita eh. Huliin lang sa ko. Ilamiaan ni oy. Kabutong tagam ni mula ka. Kay angol kay ka.